Miss Bay, jadi ang gitamalit ito lungsod. Ang ipakita niyo ang gitamalit nga. Bago na mo nga ismagul. Diyan na pod mi. Sundag! Woohoo! Hi guys! June 26 karon di ako subay sa ang maring. Nagatagot-tagot lang ang dagakaring ka. Ibo pa nag-ibot ang kahoy. Wa na. Kod. Di magsireklamo dana. Ang hunaw makakaday. Ang hunaw kawa. Bebe? Basin. Stiri ra pa kasi kiram nagkulitos danggan so padaw-daw dia. Wag ka nang ulit. Magdangag kanig saging, magdangag di kay magsilpon-silpon. Kanang ring, adyo na nahot na ring, kanang tanga. Sunod na po na, kaya naghanara. ng salin. Parasam din ang tangad ring. Pampahumot, magkumi ring. Arong, malamig ito yung kuwan. Humot ba dito sa? Ano yung sekreto sa lami nga. Humba. Grabe bilib ka sa kunan nga maring mukod-kod, oy. Para magmapil kuntis. Suga makod-kod. Masig ba budget ha? Kasi budget. Kana bang mahat, di maluto, ug maadyo, budget bugahi. Nandiyan og masubrahan pud matuoy. Isa na po ng tuoy, o takailaw. Matuoy ba? Kana bang masubrahan just kaluto, mo ni matuoy. Video call with one of the team Aliwaros member, Miss Charivel Avila. Ayan ni maron. Grabe mga batos-batos at tigdang ag saging sa kapadon. Ag itang saging gamay rang kaldero ag magdunga karabing kadaghan. Madi suka teh. Ano giba tag limon sito? Paman lami nung kaso kay limon sito. Saging, dyan pa di santol og mangga, grabing lami. Diya pa di sapaw, gisig na mo kag sapaw, gibajang ko nas lamisa. Ay dali ara na day timpla. May suka eh. Muta eh. Grabe magka magimong ginamusdang, mura magtagdang. Bisa man enjoy magkana. Pinalit. Kami silingan. Na, amang kaning ipon. Mamaligja og dilang masay. Amang gamusay dyan sila. Inyong silingan ra. Mga ilang negosyo og bungad. Okay. Kaila, magkamos naghimo. Oh, good, shimpered. Okay, madyo din kay kaila ra. Dilisod ka, jud pinalit ra dyan masagulan na panigbag-ang. Hikog na pukudan eh. Andi, naghumbang ng kanimaring naluto na with ginamos ang saging. Agay, arang lamia. Atak na ni Ron. Asa na magatiruhi, magampo pa. Hindi ko rin magkumutilaw. Magampo pa lagi eh. Thank you for this food nga ang kain karon. Ano lang ini kaning mga pagkain word o salamat sa tanang gasyon ang mga. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Wa, papagajuk ka tilaw din ng lutuan sa maring sakad masakad kay karon pa mo kuno nung bayad ani kuan. Tilawan na tag bakapasad na ba ni? Di na ba ni bijag bana din ng ijang nilutuan. Uy, ani maring nga humot malaging budo. Di ba? Mating ning pwede na rin. Hindi na ibijag ba na? Biksi bagtukang kanta. Mating. Di apit mi di ay ginamos. Di hanggi pakita na jud ganina na ginamos. Dali na kay korbek ko kaday. Dali kay mo dali. Lo. So karon Wala sa hinog gani uy. Wow. mga sa may kay garabing katasa kay duha ka oras pud naghumba, grabe dugadan, buntas pud ta sa makakaaghumba ani maring. Sa lami raman na pod, okay ra pud kay lami ubagid sa pagkahumba, di man pud ka mahajan nga naghuwat og dugay han. Sa mga asa may. Ginamon sa usaging na. Kan sa may kay katas. Unsa na masasawan ring? Sino ano ka nang asin? Buang na. Sakado. Madyo ba sentral og tuyo? Di ulan na ante. Promise. Ay, shout out tayo kong ati Charibel. Abila. Charibel. Doon ta. Hi guys, Miss Mercado. June 27 karon. Mari Miss Mercado kay mo palit ni og ismagol og kananay butas kay na may nag-sponsor na mo dani. Salamat kaayo te. Ang among supporting ate des laing nasod salamat kaayo te kay bon ka kinsa ka. Salamat kaayo sa imong pag-sponsor para sa among butas. Mupalit lamang po may gismagol kay gismagol ang gipalit ni manang hili na mo res kutong niaging kuan wa na ramang makuanak ado ni inat man wa man na maog kuan sa tiil sukod sa tiil ramang makuak ado mo to nga aram makuanak ado na gibanos na sa among maguwang laki kay sakto naman ni jaja nahilis na pud man ang mupalit ni og bagong ismagol anja kananay das si Mayor
tamay atong kuanon. Paliton lain. Sa to, butas, ismagol og sundang. Masuk ka na ako rin kumakalmot kay. Di ba niingan ko rin doon sa mga niagi mga vlog nga mo palit ko og sundang. Palit ko og sundang sa. Palit ko og sundang kang tanaw na to. Wangay ba ko kanang bengay laman. Pero lapad og tumoy ba? Bengay ang mga paliton karon unsa. Naglisod ding hinggawa kay grabing inita jarag mask me. Di man pwede di magmask dari kay delikado. Kananay wata kay baw daanig unsay kuan ni dagan daanis mga manunuwing COVID da aris merkado mo nang magmas ra magazamig paniguro unja kananay bawal pud mapiris unsa medya karon guys mudong na mis merkado quarantine pass pero mo na tiro imo yuran nang yatag ni mo madamad to na mi ana Ikaw de, tigko. diyan na misud guys kay namili na may og ismagol sa tindahan ni just ang first cousin si Ate Francing Francing matutino imo kuan angga si Ate Francing igagaw mi na ni magtagsa pero maguwang laman sa nakaadyo kay kinamanguran man ko sa kay kinamaguwangan na pud siya sa anak sang ijaan pero amang mga ginikanan igsuon mo nang gwapa pud siya di ba te si Mayor ug si Tiri busy na daari og pangita og ismagol kaya di mo palit og ismagol wa na magtiniil na ni karugasan kay wa na kamang mga ismagol nga bitas na gaban nga hilis na giamba na sang maguwang laki ano ngit-ngit man ako unsa pa wahay ra ko pili unsa ni guman nilag pili kay dali ra man ko mopili sila kay mga jabag-jabagan man na dari sila ko daplin kay bawal lagi mag-ikit-ikit kin sagdakpan mi doorbell nagbantay to ha may mga opisir dito to ha nag-ikit-ikit mi dari ato sa mis tiriswan po nito Kisa ka rin mga bata kay. Manastiri ang igso, do si Mayor ang igso silingan ra pud namo dito sa Sultan. Ang panglagaway. Nagul. Labi na ita. Ikaw buang ka gana. Depende ra man sa imong komportable. Ako kay mangita po ko kang komportable pa sang tiil. Mangita para pa migsundang. Na may sundang te? Ana may sundang, anja madto mi anja kay. Amo kay namo sundang wa. Palit lagi migsundang kay sige ra migsuwa og sundang og mangahoy mi. Madto nang nami kaugalingon nga sundang kay hindi na may magbikil itos bayag harag sundang madto nang amo jud ni wa jay makaangken. Abi ko magpantay na mo pud mo kamalig. Di kay gamong sundang nagibang lagi tinigbas datong nay kuan tigbas og bato ba? Nagibang. Nawa man natin sa kamalig. Human na. Tila ra ba? Ano ko gyapta na medar isang oras so paghihapon kapili kay kanis Mayor ato nis mga bata di sila kay tail. Di manarang kanila may Mayor. Kari mo Barbie. Ilsa di ay, Ilsa. Napay Barbie. Gani nagipilian na mo kananay. Kuan di man pud maarang grabe mong gamatag tiil. Agamo inupos diri grabe magkuha ka mo tiil di pud may makaarang. Ano arang na? Arang na ba? May gamay. Yor, arang na yor. Gapon. Wagapon. Hani man ang tiila na. Kami mga tumatera man ang padugangan. Kapiltang mo tiil. Okay, sa darang blue. Da, sakto na ba yor? Isma ko yor. Di gyapon? 36 naman na siya. Kanana final. Karang parata. Uniform tayo. Bobi ako. Bas. Na. Hey baby. Daginot. Ano ba 36? 36. Ay tadi ang 36 grabe pa ng tiila. Uy, arang luod dyan. Size ra gid ang tiil, arang gamaja. Haman dani yor. Nagubot mi dari, kami ra gid aliwaros daring merkado. Imbis kay way tao kay gahilim kay nalagi manunuwing COVID. Alibog daw hinom sa merkado hinuon. Di man makapilig sa nila, sa mga tawanan ni. Nalay na pigi. Agbut-buton mo sa tindahan dani. Kaya rin ang kasimay. Pero nga rin na mag-imo yun. Yun, yung tiila na. Pagkala ka pa simbahay. Di man ka. Pero ba nimo simba? A few moments later. Ikaw rin pili yor, kaya ka man si Anad. Tja, mau po, pitik-pitik po. Kana naging bangay. Aka na, barong. Kana, may lami. Lami, lagi na, kay barong. Iwan ko sa buhok. Tja, pinapitik-pitik na po. A few moments later. Pwede na. Pwede na itama ko basa. Nagbutas yun, butas, palihog. Kilin. Kala.
Bay mo. Yaris, paninso dito makapagod. Diya sa mama. Sana pa higa. Wali sa ko. Laagi. Anak. Na. Ina mo ni tindahan ni Milani aton. Mo ni tindahan ni Mamila ni Aton. Palit sila kuan butas, pirog sundang wa. Magaling. Nag-ismagol. Pajong. Kadag mo na naman kadong. Ito ko siling. Adyo, silhig ka mag-isig ka magsalupin. Salamat ah. Kana? Thank you. A few moments later. Hi guys! Si Ana Bisbay, jadi ana kang gipamalit ito sa lungsod. Ang ipakita ninyo kang gipamalit nga bago na mo nga ismagol. Nadya na pod mi sundag. Kada na kami sundag din namin umuam sa sundag ni nanay. Ako pa na. Sa pakailan pa anda rin. Ana, nauganan na dugit na to. Salis, nagamit kang dapong sa mga bahaw. Pasiri pan oh. Ay, street pan kay mong mirinda ron. Dara ka mang ismagol. Atul gud mo sabad ha kay magkuan mi diri. Dara ag ismagol. Ang mayor ni. Sa size mo. Size 6. Grabe nga maza. Ha. Ang mayor ng ismagol maraming ama ni isutron. Ato na ng iso. bulim. Ano, nag-mainit na. Dito isang taga karon ba mo. Ada taga. Gaga. Ano ni? Magol. Dapat katiri, blue nga is magol. Pwede kayo ilo na. Ada ka mong sundang na ida na ano na. Ya. Mong sundang bago. Eh bagong sundang. Ay karon ba? Ilo mo minsan. Ilo mo ko rin mo. Ano? Ilo. Ano? Ilo lagi ko na. Ate. Sundang na bra bago. Ayaw mo na magkumaw. Mo dito na bebe. Itaas mo na rin. Abi lagi kay kumaw ka tanawon, no daw sundang kita kumaw. Dibuan na isa. Buwan sa kuno kay lami ni kay double purpose ni. Guna. Kay gunas. Wala lami guna. Wala mga lami guna ka mga dapong. Pero din sa tunga mga Kita resulta niyo makuha na. Abori ko mo yun. Baka ko pero pag pitik niya na. Yara ang among butas, aghang butas item. Ang puta diha. Laga ko ito. Ang puta na steel. Oh, maligi pares ni ano? Ano? Sana mo ko? Dami. Bangin. Eh, balik. Okay, may gopika. Tayo sa kami tea. Yara ka. Ngayon. Size 8 nga ah. Kanina Ano na yun? hindi agad din pa kan dinig. Siti, ikaw rin lang dali. Ano? May ulit. Blue. Kaning blue. Hala, blue gahu. Gahan. Sa pizza. Ano sa pizza? Siti, aho. Puro blue man gahan floor. Walang magpikas. Kaya time man na. Ang magpikas pa yung size diha. Pero ako busok dali una. Style. Blue dito magaro. Tapi ang pila buwan na. Tuto diyan. Dito magbaylo. Ngil ada giga. Ngil kulur. Ala, sama na. Wala ka magbabot dyan. Thank you so much sa among sponsor. Salamat kado. Ara salamat at te. Salamat kado daring among. Ali, yun. Ano to? Salamat ka at te. Ano salamat kado daring among butas te. Thank you so much. Unta, grasyan pa Salamat, mo. O daghan pa. Untang grasyan mo. Abot sa inyong pamilya. Salamat kado kay di na dyan mo na niya. Ipakan na ni sagun sa ni mga hasa. Butas ni Dora. Kay nigkuan na ni, but putra sa makadut na ni. Kaya bagaa. Salamat ka John, sa magbutas na may ug magsuot-suot bis kalibunan. Bye-bye. Mato sa kuan mag-upload.